Shoutout kay Alex Marsigan. Okay, so daghan gyud hinuon nag-request nga i-shoutout ka. Kaso, di man ko familiar kay gabiin naman kayo na ipasalida. Well, kung ang bida lang ang hisgutan, kaila jud kaayo ko niya. Siyempre, daghan gud na link nga babay. Maong pertig yung sikata. Saan lang, abi pa lang ba share ko diring dapita. I don't care about that, pero naalang jud ko familiar na kaila. Hello, Coach Gerald. Ayaw lag kalain ha. Promise, puro lang jud ni ako ang entertain sa mga nagsuporta. Actually, idol jud ka sa akong mama sa una. Katong bago pa nabuo ang love team nga Kemerald sa bahay ni Kuya. Mananghid lang ko nimo Kuys ha. Magminaldita sa kuron nimo. Pero promise, puro lang ni drama. Okay, go. Kinsa naman pud imong gidiskartehan karon? Sorry kung medyo chismosa paminawon. Pero naluoy lang jud ko sa mga babae nga imong nakarelasyon. Kabalo ko, buutan man jud ka. Pero nanong man jud, grabe ng pagka-chikbuya. Ano totoo? Gipangaan kag munika sa mga mama? Barbie, sabi ko na! Kimcho, Sara Hironimo, Ma Salvador, Bea Alonso, o Julia Barito. Wapay labot sa uban nga wara na isyo. Sakay baw, basin apil na sa lista si So. Diba sila man imong love team sa Shoulders Heart? Basin sa imong mata karo. Siya nasad ang nagpa-heart-heart. Pero bahala ka oy, imuham ng kinabuhi. Alang jud ko, padungga nga, magpaasar ka sa dayon da ito. Ali kayo kamubuhi. Di po, biya lalim ko na ang kasing-kasing sa mga babae. Imurang ipangulngul. Ilang jud ko padungga, kay katilaw jud kag dukol. Hehe, Charla. Para lang jud nga murahin. Sorry kay igo ra jud na nahuna-hunaan. Sorry naman. Tao, tanan nga naminaw nga mga lalaki. Ay nataw ninyo pasakite ang mga babae. Kamusag mga babae. Ayaw po pagbinuang sa mga lalaki. Bada na, usa katagak sa luha. Ang iris anak kay gaba. Itakon, wala na ko masulti. Basta stay strong na lang jud permi. Sunod, kung naamang gani kay babae magustuhan, may paimuhan na lang dayon pakaslan. Ni about po sa mong pagka-Alex Marsigan. Padayon lang jud kung unsa imong pinaglaban ay kabalaka. Sa among balay, ako ra masad ang walay kalibutan. Siyempre, estudyante di ako. Dapat magbinuotan. Matulog og sayo para inigmat pa. Di maugtuhan. Balag di ko ka-relate sa mong pamilya na usa ka sa perming hisgutan. Asa kung tatay, imbes na tulog sa'yo, di na lang kaiyaha jud kang apngan. Bitaw, diri na lang ko kutob, diri na lang ko taman. Ayaw nagdungagi ang mga babae nga imong napasakitan. Share lang. Alay! Thank you! So, shoutout sa mga nagpa-shoutout. Inslimel Malong, Michelle Dumao, Sunny Mohilio, Ricardo Maata, Michelle Awit, Lawin Capano, Jing Artiaga, Zarich Putian, Hani Amoson, Miley Villar, Archie Tesera, Wolfie Das Gacha, Esyang Salbuna, Gio Carlo. Hi sa mga akong BFF sa school. Ug akong usapod ka BFF. Hi Alexandria Joy Sancho. Shoutout pod nila kay Jerome Villarin and Ate Ira Alcover. Hi Ate Sandra and Kuya Tonton. Og ni Baby Zian Candilada. Shoutout pod Ate Ninya Gay Balansag and Kuya Junrel Sipag Love Life. By MJ Balikwatro, Ma'am Helda Alqueza, Ma'am Iveta Indino, Ma'am Agnes Chong, Ma'am Melody Alqueza, Ma'am Sheila Portes, Sir Eric Navarro, Ma'am Gwen Villasor, Ma'am Happy Molina, and Sir Vian Abellanosa. Hindi kasi pagkatawa ka huwag ka nang magkuan-kuan kaya para mapalitan. Sorry kung medyo chismosa paminawon. Pero naluoy lang jud ko sa mga babae nga imong nakarelasyon. Pero naluoy lang jud ko sa mga babae nga perti relasyon. Kay katil.
Padayon lang jud unsa imong pinalaban.